Usa ka civil engineering student kansang social media account na hack na nawagan karon ngadto sa mga nabiktima sa scammer gamit sa iyang accounts pagdangop ngadto sa Regional Anti-Cybercrime Office. Si Luan Mirundina adunay live report. May Yes, Bob, tungod sa makapadani nga paspas nga tubo sa salapi pinaagi sa online investment. Nadani ang biktima sa pagkat-o niini apan nahack na hinuon ang iyang social media account. Midangop sa Regional Anti-Cybercrime Group ang 27 anyos nga si Holden Carl Dicena aron ireklamo sa ikaduhang higayon ang mga bogus account nga nagda sa iyang pangan. Pebrero 16 karong tuiga, midangop siya sa naasong buhatan aron ireklamo ang usa ka social media account nga migamit sa iyang pangan ug hulagway. Natangtang na kini apan ning nakalabayng mga buwan, may mga bagong social media account na usab nga gihimo ug migamit sa iyang pangan. Nakakuha man siya valid ID na ako nga license ba? Para ingnon nga legit. So, sige, mauni akong ipakita akong ID. Wala ka tawagi sa mga victims? Ipanchatan ko. Hasta akong girlfriend, sir. Mo-comment sa iya. Unsa man ang nangayo sila kwarta or unsa man? Mo-report sila nga scammer daw ko. Yung anak, sa ko dili man na ako na ang nag-scam. Then mo to, gitagaan na ko sila proof nga kuan gikan ko diri sa NBI. Ang uban man sir kay dili mo tuo. Matod ni Holden, nagsugod ang tanan dihang may nakachat siya nga mitanyag kaniya nga tudluan siya sa unsay paagi sa online investment. Gipa-download ko niya TeamViewer, then pa-open niya akong Facebook, akong Gmail o coins. Then that time pag-click na nako ato, ni blackout man akong kuan, ako ang computer. Then mao na to ang time na gisud niya sa ako ang Facebook account, gi-primary niya iyang Gmail. Gipasabot sa taga-Regional Anti-Cybercrime Group nga sa pagkakaron bugtong mahimo nila ang pag-request sa Facebook nga ma-take down ang naasoy mga bogus accounts. Apan maglisod pa sila pagsubay sa tao nga mihack o mikawat aron mahimong usa ka bogus account ang social media account sa biktima. Try na sa namo request sa Facebook nga ma-take down tong mga account. So, amo siyang gingnan nga dili lang sad kami mo request hasta sad siya para ma-aware tong Facebook, ma-alarm dito nga kanang account nga katong ginahimo sa mga hacker ma-take down dito. Kana ganing mag-una imong huna-huna nga maka-earn kag money ba bisan pagamay sa ka week nga na ba. Dili na ka makahuna-hunag mga anak god. Mura kog na psycho niya ba sa iyang the way siya mo storya nako. Bob, nanawagan karon ang taga-Regional Anti-Cybercrime Group ngadto sa mga nabiktima sa bogus account nga Harold Carl Dicena o Carl Dicena sa pagdangop sa ilang buhatan. Samtang subling pahimang no usabab sa mga otoridad ngadto sa mga netizen nga likayan ang pag-post og mga dokumento sa social media sama sa ID aron malikayan nga mabiktima sa identity theft. Ug sa ato sang pahimang no dinhi sa GMA nga always think before you click. Bob? daghang salamat Luan Mirundina sa imong live report.